5 ka tuig sukad gisugdan ang pagtrabaho sa Extension Building sa Guba Community Hospital sa Bukirang Barangay sa Sugbo, hingpit na kini nga nahuman karong tuig. Gani pormal nga gibuksan ang Extension Building karong adlaw Hulyo 29. Gipanguluhan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ug ni Acting Vice Mayor Dondon Hotiveros ang blessing ug ribbon cutting. Ang Guba Community Hospital gitukod aron maserbisyohan ang mga molupyo sa mountainous barangays nga nanginahanglan og general o minor medical services. Panghinaot ni Garcia nga mahimo na unya kini nga usa ka level 1 status hospital. Matud niya nga madugangan pa sab og mga equipments ang tambalanan karong buwan sa Nobyembre ug Disyembre. Within the year, magbutang naman tag mga additional equipment. So makita ninyo mapay X-ray, mapay ultrasound, no, and many others nga wala pa. But the goal is to make this a level 1 hospital operating as such. Gidetalye sa Medical Director sa Guba Community Hospital, Dr. Grace Valdez, ang mga serbisyo nga ilang mahatag sa mga pasyente sa pagkakaroon. We are licensed as a 10-bed capacity hospital. So does that mean, it means that we can cater to 10 beds or 10 patients per day admitted in a day. But we have more than patients that are being seen at the OPD and as well as the emergency room OPD and those that are in critical cases. No? So, natay 5 beds in the OPD as well, ER also. Midugang sabsiya sa ilang mga plano, ilabi na nga napabarog na ang Extension Building. Now we are also opening new positions for doctors and nurses as well for this year. We're able to expand and put the people in places, and then we're able to expand the number of bed loads that we have. Sa una, gamay lang during the construction phase. Now we're going to expand to 5 bed and increase it as we go along. Miingon si Valdez nga giproseso na ang mga dokumento nga ilang iduso sa City Council ug sa Budget Committee alang sa mga ekipo nga ilang idugang sama sa X-ray machine ug ang Hospital Management Information System. Presently, Guba has a budget for a digital X-ray, and these are now being processed underway and presented with the documents to the City Councilors and the Budget Committee. So we have other expansion and with funds already for the expansion of what we call the Hospital Information Management System. Para bitaw, mas dali ang pag-service atong pasyente, makita ang results sa laboratory, and they will all be interconnected. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.